Dunaan na mo, kinsa ni? Who is this? Open? Ah! Char. Si Donkey. Wait lang. US ang region ha. Doon, unsa doon. Go sa ano dira? Diyon. Tsaka na. Okay. Unsa ko? So let's go guys. Join game. Join. Wait lang. Join the game. Search ang Chaka. Gi. Hala, toy. There's no room with this name. Abnormal Chak. Say there's no room. Uy. Ay, wait. Wala na yun. Hala, toy. Dili ka ka-join. Hala. Ninuman di ko ka-join. Hala, wait lang. I connect. Ay, connect. Hala, eh. Hala, toy. Dili ka ka-join, bes. Hala. Patay. Kajot lang, Judith lang. Kulang. Hala, doy. Nga naman ni doy. What's happened? Ay, oh, gobs. Wala ni magikuan, day. Dapat mag-US ka bayot. Aw, dai. Manang wala ni man, day. Wala siya room dira. Daki, wala man nag-create dira na. Aw, ano dai? Share lang, ara. Let's go, girls! Wala. Wait lang, kajut lang. Wait, kajut lang dai. Wait lang. Before ta mag-start. Sama Naanak ka? No, yo. Naanak ka, ti. Let's go. Nali na kay ma-open na ni siya. Hala, dai. Dai mo. Kinsa gagunit sa kay. Can you open, please? Go. Go, dali na, let's go. Ali na, bayot. Hala, dai. Dili ako kabalo mo dula. Ali na, let's go. Mangita ta mga everything diri. Asa man ka? Hoy, nightmare ba ni siya, ha? Let's, hoy, dire, ay, asa mo, ali. Ay, sure lang. Sige lang, magbulag-bulag na lang ta, let's go. Dai, kuya kinuha kay. Ali, day, kuyog ta, day, tagduwa-duwa ta. Hala, dai, wala ka dai. Ali, dire, oy, abnormal, dire. Kamuadyo ka litam. Ludoy! Wait lang. Unsa ni? Hello? Flashlight, oy. Anybody here? Dali to, oy, mga strong independent biya tali, diri. Hala, dai. Pen. Ludoy, unsa ni best? Nalagi parang ulo, diri. Ay! Diyos ko. Palayo, anak, dai. Wait lang, mangita tag, ano, diri, unsa ming everything. Day. Asa ka dai, sa kini? Day, ha? Kalma. Bibi, kalma. Kalisa mo, best. Naay ko andira. Yawa. Wait lang. What if yan na siya? Pag abri mo sa mga door diri, ba sinay mga anagang? Hala, dai, rining kuyog ko. Looy. Uy, dili raman. Ala, asa mo, best? Huy, namaya lagi may hala. Hala, dai, o sila. Kaya Wait lang. saan ko? Lipotan na to, guys. Diri, oh. Ay, wala man ni solo diri, di ay. Asa ka, dai? Lampam ni room diri. Wait, sa, dai. Wait lang, hala, wow. Ay, wait. Doon ako'y nakuha, guys. Unsa ni? Kuan. Anagang. Hala, puzzle piece man na, hala. Gani, nakakuha kag puzzle piece? Wala. Na ay, Yate, nasaradan me. ha? Asa ka, best? Oh, nasaradan me. Asa mo, diri, asa mo dapit? Gidaw, abrihi daw. Dili mo. Asa mo nasiradan, oy. Hala! Hala! Nasya ni Ribas! Ay! Ay, nasya ni Wait lang. Unsay saradan ka na ko. Hindi ate, may susunod lagi. Ay, pag susunod na ko, uy. Day, dili mabri, day. Uy, nanawag siya des yung mama, bes. Hoy, Na ako nakita ng kwarto so nitapo ko. asa mo? Sumunita. Resume. Ki. Dai, diri ako sa. Sige ra man ta kamatayo yati ra. Bagya. Na nakakuha sila kay, oh. Doy, sige ra kung kamatay. Yati ra. Uy, naa diri no, atuada ko humba. Na, hadi kay ko. Hala, day, naa dyan siya diri, day, hala. Gipamatig ka niyag. Unsa pa couch nako. Atua daw ko, day. Dai, hala kay ko dai kay. Yati ra doy. Labi butik isa buwas Ah! Ay, hala, Diyos ko. Ay, hala, oh. Hala, oh, gobs. Hello, wait lang. Hala, asa sila, day. Ah! Diyos ko. Uy, naadira, oy. Ala. Ah! Wait lang. Ah! Wala, Diyos ko. Ay, sulod sa ako. Ligukod kog abnormal. Hala, Diyos ko, kadagan ba nila diri, hala. Nara ko. Ayaw diri ha kay. Kamatay dito. At tulag, Lang. tago lagi anong closet. Ay, flashlight. Hindi, ay. Wait lang, adjut sali. Hala, day, naalagi siya diri, day. Ay,
wait lang. Dahil si kinsa na nag-abri sa portahan. Ayaw, Marge. Day ka, isa na ko siya. Day na siya, day! Hala! Wait lang. Day no, diri. Diyos ko, Lord. Lumagkamang-kamang raman na siya, day. No need na scared. Diyos ko, mara siyang iro. Hulo, Diyos ko. Ouch! Wait, day, naadira, day. Hali, manawag na sa ubos na dito sa kuan. Another rooms. Di ko katakas kay. Wala lagi, day. Di ko Hal- katakas day kay. Hulo. Wak. Hala! Naadira! Yaman na, wala ko na ikuhan. Perfect. Day nako. Ha? Kaliuk day kay nay murag ko aning Hala, day, anaapod na, no. game over. Sige ra kog kamatay. Hala. Libat siya, day na. Ay, libat. Diyos ko, naku siya katubangan. Abo, bes. Sa maniday. Ay. Gat. Hala, ikatulo na. Lagi ko na yatch. My gosh. Surot na ako ay ali ra. Hala, naa siya diri, bes. Uy, naa siya diri. Ara, na sa luyo. Ara. Let's go, ara. Naa siya diri. Ako namatay ko. Wala mayawi diri. Ay, mang naog ta sa kuan. Katong hagdanan na paubos. Which is, marag na amang guro na diri, oh. Nay butiki. Hala, day naa siya, bes. Uy, ayaw maka-scared, ana is. Predator na siya. Ay. Okay. Gamay ra kay kuan na. Gamay na ka na siyang paksi. Ba't ako namatay ko unsa man eh? Na-yatch ka, naka-join na ka? Wala pa. Hala, Saan pa kuan ani? Kaning murag kuan. wait lang. Uy, asa ganitong paubos? Nakalimot na ko. Ay, asa to dapit? Ay katong kwarto atong gisugudan. Dili sa kwarto, murag kwanto siya day paubos siya. Una, yatch. Tara. Straight lang daw, dira, straight. Katong gilid. Wait lang. Asa to dapit di ay? Oh, balik. Ay, dira, dito. Ala, okay, abnormal, aray. Go. We are independent. Ay, hala, grabe ka. Ang hagdanan diri, day. Sa babaya. Day, naapa, day, sa ubos. Ala, let's go. Tala, let's go. Nya ako man ay kay paguman ana. Hala! Unsa to, day? Uy mo balik sa ako. K-card daw, bes. Hoy, ali, guys, sa ubos ta. Let's go. Let's mag-explore ta diri. Let's go. Rasay ka na kaan. Ay, unsa man ni diri? Ay, ara na apa di ay. Hello, guys. Unsa man ni diri? Dira ang ako bala ka. Uy bisin na dira ang spawn. Ara, oh. Napaksian bi ako ay, pero basin di ay. No, kailangan na tog yawit ti. May tatag mga yawit diri. This is Sa pika, ara. Ay, flashlight man ni. I make. Tala, pikas. Tala, unsa to? Tala, let's go. Dirita sa taas. Yati Sinaay na mga ka. ano diri. Patay ko. Hala, naabot lagi ni ang kuan diri ah. Hala. Ala, ari. Diyos ko, gipa ako mga pasneya. Pastela ka ng Hello? kuan. Abas. Ay, diri man kuning agi ato. Ay di ba ka muna iro-iro. Nawati. Hello? Hello, guys? Ay! My God, ako yawan ko, ti. Wait lang, unsa pa may mga... Hala. Ay, perfect! Adza! Muram... Ay! Sama na... Ala! Binuruan pa. Yawa. Wait lang, mangita tag key. Ara, key card do, itry do diri. Basin maka-enter na ta diri. Wala ko lang tamantag ko. Nakakuha sila key card, oh. Ang kuan. Hello. Ito mo ano na to? Wait lang. Okay. Wait lang. Okay, magsunod-sunod rata nila, ti. That's gonna be sunod-sunod. Diri da. Ala, open na siya. Ay, perfect. Aray. Go. Perfect. Hello? Hospital di ayun ni. Dili ni hospital, day. Boarding house ni, day. Char. Wala na ako'y nakitaan. Unsa ni siya? Mga medicine. Muna lain ti dong ang murag AH. Ay. Do. Di siya maabri.
Adza. Mag-uli, gi-charge? Pilay bar. Wa pa gani na kabalo. Nga ay ko andiri unsa man ni? Flashlight or Loti osa si Loti. Wala na nga wala si Loti. Era di ay. Nabata lang. Na kailangan pa man tagkuan. Ay, na. Nagulat ako. Tara. May kagilang na ko. Ang cellphone. Kadula ko tiyan nila. Wala unsa ni ti? Tay, dami ko. Ilang ko. Hala. Aray. Uy, unsa man ni sila gipamati lagi ni kaan niya kadaghan ba nila diri? Wait, mabalik mo ko. Balik sa ako din ha. Mm. Nasa ko ito. Tara o na ibala diri ay. Bala for sale. Ala, aray. Uy, gigukod kog mga pasniya. Wala. Osa naman sila. Nangatulog sila, ti. Uy. Hello, saan na ba kayo, ti? Halod, soy. Di nangawala na sila, nasaan na ba ka? Halo na siya, diri! Ah! Labang! Aray. OMG. Uy, asa mo, oy. Alag, atat. Ay, yatay. Dahil ako, yawan ko ni... Dahil na... Hala, dahil na! Dahil! Uy! Kinsa to na mo seal? Hello, ting. Nalagi na mo seal. Hello? Okay. Ay, aron man dahil si... Ala! Nay, nayats na ko doon. Ano tayo ko? USA, buing. Nayats imong manghod eh, kasi kayats. Nag-ahak ko ka din. Sige na ako gamatay kay. Uy, ayun, sandi kita kay carton ra na siya. Yung region? Nano cartoon naman. Di lagi siya ka ano. Daw. There's no Already room. closed. Kaya sige magugkayat si Humba. Pagka next na lang. Pag Mauna! Yatch pa! yatch ka ayo daw. Uy, naatay ko na wala na adtuan. Diri oh. Guys, ako kay. Yotot man tong Calvario. Ara, perfect. Long ti. Wala di lagi maano. Dali. Di ko kumaayo anong manahod ko malulay. Maayo ko gani kay. Buangon na nako. Sure ka, may di ka granny. Buangon na nako ba na maay. Adza. Wait lang. Wait lang, di. Hapitan ni siya makuan. Kita adong pag Hala, ti! No, siya, ti! Wala ko yung kaagyanan. Wala, tabang. Sila di ang putahan. Yes, so. Tabang! Oh my gosh. Uy, rakita. Pila di ka na. Yeah. Siya may perminti makamatay kay di siya magawas. Sudlon siya sa predator. Hala, yaw. Uy, naka siya.